So, unsa may ayo ron? Dugay-dugay na sa to ka vlog din sa sakyanan. And as always, padung na ko duty. Og ay pangutan akong unsay panahon karon kay mas grabe siya kainit. Ay matabang iyang kainit. So, unsa may istoryaan na to? Samtang padung pata sa trabahoan. Story talk about anything about my lessons or experiences sa kinabuhi sa abroad. Unsay saktong edad nga makaingon kag right time na nga mo abroad or mo himo kag decision nga abroad. Ano tong istoryaan? Kana akong i-share sa inyo ha is kuha na ni siya ha. Ako rin yung personal opinion. This can be subjective. Wala ako nag-represent on behalf sa uban nga nag-establish dinhi og life dinhi sa abroad. So ganitong istoryahan is gikan dyan sa ako ang kaagi sa ako ang sa akong kaagi ug sa akong nakatunan sa kinabuhi. Anywho, well actually wala man siya ingon nga kanang specific nga edad nga makana kag this is the right time to go abroad. As long as naa ka sa saktong edad, you know, makonsider na ka as adult. But it's not about the age. It's about kung unsa ka ka-prepare o unsa ka determined nga imo nang buhaton. Unsay mong goal, unsay gusto nimo i-establish, unsay purpose nimo. I think mao ni siya ang mga key points nga dapat nimo i-consider kung naadyo kay kanang plano mag-abroad. It's not about the age. Dinhi mo sa abroad is like di ni siya pwedeng I'll cross the bridge when I get their situation, you know, because daghan kay kag i-sacrifice aside for a fact na malayo kasi mong pamilya mo waldas kag daghang kwarta o unsa imong plano or imong strategies nga maka-earn ka dinhi sa abroad. Yeah. Because dili man tanan, di man ako ma-consider or ma-compare tanang countries kung pareha ba sila set up dinhi sa Middle East or other mga countries, you know. So dili ni siya ingon nga just because sakto na ka sa edad or let's say humana kasi mong pag-eskwela mo abroad na ka, like hindi dili na siya ang basihan. Dapat na ka solid foundation kung anong i-decide ka mo abroad. Kung imong purpose is makatabang sa imong pamilya or sa imong self or tuo ka nga you're capable to do more than kung unsa imong nabuhat karon, then go for it. But again, planuha siya maayo. Because ang planning stage mo ay pinakalisod sa tanang proseso. Ako sa una naglisod sad ba ako, pero niagtend that was like 13 years ago. And honest lang ko, dili katawang experience sa una is dili siya yung nga kanang easy because wala dyan siya yung nga naplanuhan og maayo. Murag ako is na ako ibang akoan naghuna-una sa consequences pero ni take risk ko, but yeah, so far ni succeed man ko. Dili man problema ang mo take risk ka.
ang question na is kung willing ka mo take risk, na ba kay other resources, na ba kay mga backups, na ba kay mga kailang mutabang nimo if ever mo move ka somewhere or asa man ka paingon. Because kani nga journey is dili lang nga ikaw ra usa, you know, like what I always said, dapat prepared ka sa mga possible consequences nga mahitabo o hibaw, because there's no turning back, you know. Kung kailangan man siguro mo classify tawag edad kung unsa jud ang sakto para sa ako I think kung naka sa around about 25 years old, yeah, muna siya perfect na edad for the following reasons. Ako siya i-share sa inyo ha. But then again, doesn't mean nga basta na lang 25 anyos ka lupad na kadiretso kay mga plano. Kaya ka na ang idara manggod, ang warag naapa ka sa stage nga kung mapalpak man galing kasi mong plano, naapa kay enough time nga mo sa tawag na kanang mo ayoko nimo or start all over again, you know. Naapa kay enough time nga buhaton nimo kung unsa sa tan-aw nimo ang mga plano nga mo work if ever ang abroad is not meant for you, you know. Mo na siya para nako basihan nga edad. Murag dili pa yun nga kanang walang wala jud ka ba ara kay ata sa main road. Kung naa na gani ka sa kuan, again like what I always said, dili na siya sa edad. Pero kung naa ka sa let's say 30s or 40s abroad ka, still depende na sa imong strategies. Di naman na siya nga kuan kanang si tawagan na nga ingon niya uwahin na ang tanan para nimo, di, pero naa na siya risk tungod kay if ever di na mo work imong plano, dapat na adyo kay backup plan, you know, especially gadagan atong edad. O para nako importante jud nga para nako nga kung naa man galing mo plano mo abroad, doesn't necessarily nga kung unsa inyong degree na human sa kolehiyo is inyo nang ma-apply kung asa man mo mag-abroad. Depende siguro sa imong kuan kanang imong nahuman. Pero it's important nga naadyo kay diploma nga gibit-bit. O di man na nimo makuha at first stage kung unsa imong nahuman. Pero kung unsa imong trabaho nakuha sa abroad, pwede na nimo gamiton as stepping stone to improve yourself or to achieve kung unsa jud imong gustong ma-achieve while naa ka sa laing lugar. Kung let's say kung naa ka sa around 25-ish pataas, kung swertihon ka nga na akay makuhang trabaho dayon and enough nga maka-supply sa imong needs and wants, siguro masuggest na ko is ayaw i-stop imong life diya nga at such time ma-stagnant yan ka. Pangita og ways kung saan nimo pag-mold imong self or develop imong self. You have to be strategic because sa panahon na to karon wala na jud mayon nga stable. You can have this job in the next 10 years or 15 years pero akay baon sa mahitabo along the way. Okay, wala kay baon sa mga panghitabo sa sitwasyon karong sa atong kalibutan, di ba? Supply mong kagalingon, like learn to, not learn but pagkuha og mga vocational courses or any short-term courses nga pwede nimo magamit or related sa imong trabaho baron or sa imong kurso or something nga pwede nimo gamiton as a weapon if ever di mo last ni mohang current work. Di na siya about sa age, walay
I always believe nga wala may kuan kanang ang edad is just a number as long as capable lang ka mabuhat sa task o competitive ka, you know. So yeah, supply yourself kung unsay kuan mo, and then kung nakakuha magaling kag decent nga trabaho sa abroad maayo, pero again ayaw i-consider mong self na mas stagnant lang ka diha, because once gani makagawas ka sa mong comfort zone, maglisod na kag medyo hindi dili maglisod pero challenging na siya, I would say. Like for example sa ako pila na ko katuig din sa airline company sa akong gitrabahuan, murag mas napo nakatuig, yeah. Ako mismo ako ga-expect na maabot ko aning mo last ko yung ani nga kan kadugayon, pero doesn't mean wala na ko gi nurture akong self, especially sa airline companies. Medyo risky siya, di dyan nga na ay long term stability, especially nga na to sa world of AI technology. So mao na kailangan ako sang gikuan akong self na kuha ko ning kursuha, nag-study ko may ani just in case lang unsay mahitabo sa kuan akong career din at least na ako i-back up. Wala na ko gi-allow self nga just because napo katuig na ko din sa company akong gitrabahoan, ako siyang gikuan as comfort zone nga okay na ko din safe na ko din no, like yes ni dugay ko din tungod kay narangita sa tag-parking tungod kay dinhi sa lugar nga akong gitrabahoan, by far morning makaingon ko countries nga sa tawagan nga countries nga nga nindot ang company nga akong gitrabahoan. Nalipay sa ko sa mga benefits, okay sad ang paycheck, and then again like wa na siya ang di na siya ang ultimate reason nga makapa-hold back na ako, you know. Pero ba na ako i-edit atak ya rabi tarong tag-parking ka makasa ito din okay, so balik na sa istoryaan. Mauna siya, mauna akong buhat ipaibot. So yeah, wala na sa edad. As long as determined ka, hiba ka sa mo purpose, na kay plano o imong gi-design imong kuan, strategic ka, in other words. So mara na sa istoryaan kay mo jote nako o istorya ra tagbalik. Bye.